ubahan, dugay, pero ang iya sa yawa, mas dali. Amen. Kita mo kung bata, direksyon. Why pili? Bisag bata. Yes, bata. Salamat ko Pastor Bobby nga akong ipangayo gamay rang pisi. Taas ng kuno at isa pa putlon. Pagi po bis Ginoo para mas madaghan gyud. Amen. Praise God. Bababae ka man o malalaki, dako niya siya. Bye. Wait, pili! Ikaw kaya laki na pili! Najiga po na rin kita. Najigawas. Amen! Nakabaliha! Liwat kisina. Ta, balik kayo ko. Amen! Hindi na lang kayo maluok ng ubad. Amen! Praise God! Wala'y umihi diha. Amen! Praise God! Ang aning dinakpan na siyawa, igsuon isog na nato, ni kabigo. Amen. Amen. Lisod na ito, kabigo niya. Ngano? Doon na may tigsusol nila. Amen. Sa diha nga sutian sila, nakadungog sa mayong balita. Uyog-uyog na siya. Talayo diha. Uyog ta, sulit ta. Uyog-uyog mo na. Kaluoy. Ganahan mo atos Thanksgiving, tambong igsuon. Napayuso. Ngano? Hiniktan! Duwas na hiktan igsuon. Bilangguan. O diya sa mulyo. Pag mabilanggo na igsuon, gihigot na di nagit kabuhi. Nakabuhi. Amen. Praise God. Katawa-tawa pag uban, wa masak. Kung sa kahintang sinakpan igsuon, Malipayon. malipayon bang lakpan? Malipayon. Agi ayo. Sakto ba ya? Ang tao kalbutan nga nung wala mo kung gaway kalipay diha. All kaya na sige paminaw sa pulong sa Ginoo. All kaya na sige magpagakpak. Amen. Usay magsulti igsoon sa dakpan. Malipayon. Payon lagi sila butan sa kasutan, malipayon lagi. Mas lagi tong sige magdagay. Amen. Igsoon, usalay. Hindi malipayon pastor. Lahi-lahi. Di ka Hindi siya malipayon. Hapit na makabig. Hapit na makabit. Ikaw igsoon, malipayon dili. Malipayon. Man, oh! Bisag bata. Mas nindot para nila igsoon niya tuwa sa computer si Diana. Di ba? Munang magbantay ta mga ginikanan ang atong mga anak. Amen. Kinilang usawa akong bata. Mas ganahan pa to sa computer, ato sa cellphone. Amen. Kasi dad, hindi ni gustong madakpan siya. Kadakpan po ni Ron. Amen. Iugan. Yes, God. Apo, di na po nato ni Kim. Bata ko din. Ato raling kamuton. Tapad. Picturan daw, picturan. Ini ama, nagduduol ba? Tudak ko ni. Kaluoy. Ang anak yun nagdako. Kakita man kung may edad. Kadunod ato dakpon diya ko ni. Kamot lang nato kay pabor-pabor. Amen. Mga dinakpan. Pag dinakpan na kaigsuon, Nakabuhi. nakabuhi ako sa dili ganahan nga padayon nga hinitdan. Amen. Muna kita mga Kristohanon,
Ang bata nakasabot nga dili siya ganahan hiniktan. Pero ang nga anay buot ganahan nagyapang mahiniktan. Amen. May paskiyan. Una, sakto gyud ang Ginoo nga kung dili mo magpakasama sa bata, di mo makasulos kinangarian sa langit. Amen. Amen. Sa gihimos tinod nga bata. May gawas siya. Muna kitang mga Kristohanon, pag makita na to, na doon na na'y espiritus daw tan, hinahinayo na tagbaat sa atong liyong siyawa. Kinahanglan muling gawas na. Wow na ang bata, o badool ka at bagay sa Ginoo. Pero nakita ninyo igsoon, kining uban, pag ilak punta mo, sayo na po kayo. Di ba, Pastor? Sayo na po kayo mitulos. Hindi ka mo. Ang uban, lumoy na po kayo, gitang. Mauni na itabo karon sa liputan. Igsoon, ang atong mga mahal sa kinabuhi, hinahinay ng gitan.